naapoy paper bag nga kani Hermes lang. Grabe. So, di ba? Di basta-basta ang mga Hermes. O bisag paper bag ra niya dinin i-keep dinin hagtaman. At least na ako'y paper bag nga Hermes na enjoy. So, di adari guys, ag payment. Hala! Hala! Oh, minsan ko gagbayad ng perfume ay na. Naisod nga. Hala! Sa ni. I walk around like that nigga. On the trigger if a nigga wants some smoke, I let it drop. Hi guys! Bitaw. Pasensya na mo kayo. Maragahang smile dun. Di dyan mawa. Kanang mo abot ito mandanggan. Kaya ralipada dyan ang adlaw ron guys. Kaya unexpected ka dyan. Grabe dyan guys. Kaya unexpected dyan ka dyan kay. Kaya bitaw ang wata magdahom lagi nga na grasya mo abot. Unexpected ka dyan kay. Naning order na sa Shopee. 50 ka men nga perfume. 50 ka women nga perfume. Pero di malasan ka dyan kung naong kay. Urot na magang perfume. 21 na laman kapuk ang nabili. So, matong nakain ko. Arang saya nga labi in tatuog. Naapa ko yung mga stock kay makabalik dyan tatagdaghan. Pero blessing gyapon ka adyo kay 21 ka battle at ang nabalik dyan guys. Anja, unexpected pa dyan yung makadawat kong regalo gikan mismo sa ahanggi baligjaan. Saning palit sa atong perfume. Anja, mo na karoy atang i-unbox na nangisin ako. Kay agbag parwandaan. Tanong guys. Agbag parwandaan. Ara sosyala nag-adyo. Ag paper bag palamandaan. So, kitagaan ko na dyan rin channel nga paper bag in exchange sa perfume. Siyempre, tagnisig eh. Agatang perfume 21 ra kabuok na marag daghanan ning sudaan eh. Murag kung buot balansihon. Arkansi ang naghatag dari. So, salamat ka adyo ni mga. So guys, excited jud ka adyo ko nga mo unbox daani at uning nga nagtanaw unsa ni og. Wa jud mi maka-istorya daghan guys kay paghatod na ingana. Abi ko magchika-chika pa mi. Paghatod na na mo pusirila ko so nagmura ra mi nag-ingana. Ay gura mi nag-exchange ingana og produkto. Unsa na-shock ko dyan. Naawa po ko siyempre katang purma. Tanawa na ng purma. Nakapambayar ko dyan. Naong panamurag na og irang gibidli. Ay ganin mo sa mga dari. Dyan purma ka. Grabe ka. Postura ka adyo. Arang wawa mo kong nangirag naman. Dyan wapit ko magdaham nga may tabo ni rong adlawa. Kay dito rabad ako subay. Nang hipos rabad ako dito subay. Nagtanda rabad ako sang tinanugan. Dyan makadawat ko text chat nga nga. Arang dyan na hang kiliga. As in. Kanina, pag biyahe na mga undugikan po uli, arang nakadagang ngisi, wag ko makahara, nag-vlog, kaya nagsira kong islit, kaya lipazam na, kaya sa pipirbag pala mandaan, nalipay na ko. So, guys, ato ano ning tanaw nung sa sudan eh. Abrihan na to. First of all na ay, hukot, hala ka dyan yung tabuan. Hey, Chanel. Ay, ribbon. Hukot nga, Chanel. Kulbaan nung ko. Nausundoy dari. Wala man lagi pasaba. Susud sa channel nga paper bag. Yan nara. Naapoy paper bag. Nga. Kani. Hermes lang. Grabe. So, di ba? Di basta-basta ang mga Hermes. O bisag paper bag ra niya. Dinin i-keep dinin hagtaman. At least na ako'y paper bag nga Hermes na enjoy. So, di adari guys, ag payment. Hala! Hala! Oh, minsan ko gagbayad ng perfume ay na. Naisod nga. Hala! Sa ni. Hermes! Nga ni mga brand sa gamit ni Junicia. Hala! Gagapin ko doy. Gagapin ko. Lipadan na sa kani. Tengah berian ko, di ko gusto madaot agad ng pagkabangan. Ang nina dyan. Ano na? Taba dia doy. Ang baji niya na, Hermes. Alam mo, masuk ko magdamapit ko pipir bagra. Ano sa kanya na, guluan ko. Na. Arang uyah, dyan na pasensya na dyan. Arang uyah, dyan na. Mo dyan ito nang gibati karon. Bang, angka ko na lang. Ano? Chocolate na, chocolate. Ano, first time sa nawa kakuha gingan eh. Chocolate? Ay, Hermes gani nga. Alahas. First time dyan nawa kaduating. Ala. Kailakon ko. Hello guys, nana ko alahas guys. Ala kailakon ko doy. Kailakon job ko.
Hermes din siya guys, nga alahas guys. Alas ma'am. Wala ko magdahong dahil na. Nadyan nakasulat Hermes Paris made in France. Ay, laki ko. Wala ko nga ni sagad masagad. Karoon pa ko magakuha alahas. Hermes pa dyan. Wala ko magdahong nga ni ka. In return sa ahang perfume mo pa dyan itong gipalit. Dapat wala nang tatin mo bayri ka. Sobra-sobra pa dyan yung gihatag na. Wala ma'am. Wala ko magdahong nga ni ko ka-special. Tagaan ko naman nga ni nga gift. Aghara dyan gi-expect kahit agsudaari. Aba dyan ko pipirbag ra dyan ni. Kaya isa ba lagi mo hatag na tag-inganing mga brand nga mahal man ni. Dyan, nag-expect ko nga agbayad ra dani. Diya, kay mau manigbayad sa perfume. Ija pa dyan gipasobrahan. Nag-glitter guys. Glitter. Dear Floor, thank you for hand-delivering your perfumes and colognes. We are avid fans of yours. I sent you a message in FB Messenger regarding Terry, but I'm sure you received many messages. So I hope you will consider our help. Advance happy birthday. Hello, birthday gift mo na ni Nija. Balik na siguro sila. Ma'am. Ha? Balik na siguro. Bo. Parang uiha dyan na guys. Pasensya mo. Sige nga, medyo ko ka-uihun. Opposite to God, yung makitaan nga grabing ka-war siya ka. Yung aradyo kong kakuan o garadyo matouch. Yung kasi grabe dyo kong uiha. No? Pasaylo, aradyo ko rin yung naingan ni. Pero gusto mo dyo ko nga. Kanang raw dyan na yung sa dyan emotion. Karon aradyo nang lipat. Wadyo ko magdahom lagi. Kaya abid ko paper bag ra. Diyan na dahil nga. Surprise ko ni mo ma'am. Noon sa dyan ka ma'am. Imo dyan surprise ko ni mo taman running birthday gift. Wadyo ko mag-expect nga. Inga na sobra ka-advance. Pero mayo naman po drone. Hala, lipada dyan na. Kaila kong jug ko. Kaila kong jug ko. Kaya ka special jug ka adyo dyan. Kanang surprise ka adyo. Karong alaw, adyo ko mag-expect. Ngay nga ni. Dala pa din sa libre guys. Ang saka ni. Naghanap pa dyan sa kulit. Salamat eh. Salamat ka adyo. Chocolate guys. Kuha ni sila guys. Kanang Isis nga milk chocolate, kuan si Jaka buok. Ara madaghana siguro ni. Kuan lang siya, bugat ng kaaso, madaghana ni. 1.47 kilograms sa grabe yun. Hala, dapat kasi mga makeup. Hala, mga makeup ang nagana. Hala, nagana ko ang lipstick. Di ay, hala, sa pansa mo nila. L'Oreal Paris nga lipstick. Wadyo kapalit og nga ni. Kay mahal man lagi. May bilin pa dyan nga sa first day. Hala, suwa po ko ingani nga kuan. Ingani nga shade. Dada po yun sa food ni. May bilin gihapon. Nga. Hala, wak mo ko kakitag nga ni good. Hala, ang sama ni. Uy, lip gloss. Hala, wak po ko ingani po. Lamiin siya color na. Pareras white. Hala, kaila kong suko ni. Kanin sa po ni. L'Oreal Paris gihapon. Ja. Karipod. Maura gihapon. Parehara ni silang tuludi ay nga. Parehara sila brand. Pero lain-lain color. Kari dark. Nag nga color guys. Tanawarang uihar gina. Nag nga color. Manay mga color. Ja kanin sa po ni. So first day. Ala, ink crayon. Wala po ko ingani po. First time po na makahawid og nga ni. Kita ra ko dani agharaman jang naay nga ni. Kinirang ingani pero usara pod ka color kay mahal magud ni dare guys tag 500. Ja dapat guys crayon gihapon, ink crayon gihapon lahi po sa shade. In the shade gihapon kuan number 115 no limits. Ag usa kay kuan mag-usa. Shade 05 live on the edge. Jud. Live on the edge. 05. Lanja kani. BB cream from Maybelline. Hala, Maybelline tanan. Ang paboritong brand. Kaya maoram man na yung brand nga bintaha-bintaha. Nga ma-afford ra po. Pero di gyapon ko ka-afford. Grabe ka dyan pobre ha. Hala, di ako man di ay. Di ako guys. Di BB cream gihapon. Duha. Agari guys. Crayon gihapon. Lahi gihapon shade. And dapod tay shade sa matte ink gihapon ha. Di ako dyan. Kasi guys, kuan gihapon, ink crayon gihapon na. Hala, grabe sig effort ni mo. First time ko kuan guys, Revlon nga brand nga eyeshadow. Wa man ko ingani kay mahal magyapon ni daras ato.
So first time ni na nga makagamit nga ni kita kanong abrihan. Adi sana ta abrihan. Mag-make up ra ko guys, among pakita ni haning gamiton. Dada pa joy. Hani mani. Hani mani. Ah. Hala. Mahalon mani. Kuan mani. Kanang ibot ng suko na. Kuan gel siya. Hala. 14 days of wear and instant gel-like shine in an easy 2-step system. Hala. Uy, mahalon mani. Kita ko inga ni Shopee tag 5,000 mani. Hala, salamat ka adyo. Na-touch pa dyo ko silang suwat. Grabe dyan ka maadyong tao. Kanawara man na. Lami pa dyan agi. Wadyo ko ika-istorya kundi salamat ka adyo. At ate raman ko kay marag niguang mo dyan sinahan. Salamat ka adyo. Kay bisan ugwa ta mag-ila jud. Ako wadyo ko idea nga imo kong inganiin nga imo kong taga-agalipay nga di katupman. So kani bitong ingani nga mga panghitabo sang ginabuhi dani ko makat-on nga mahatag pukus uban. May mohatag nga makanana po ko nga lami man di ay pud og kanang kita mohatag pud. Or lami ka jud feeling nga lami adas feeling nga makadawat kag mga ingani mga surprise gift. Pero kay ba ko mas lami ag feeling sa naghatag dani. Kay ba jud ko unsay feeling og buhatag ka. Salamat ka jud. Salamat ka jud te. Wa jud ko mag-expect nga na ako'y madawat ng regalo para sa birthday kay nag-ingan na magani ko nga nana di na ko magsa-istorya, di na i-announce nga kanang birthday na ako nga makuan lagi ko para sa una nga nakaibaw mo sa birthday nga aradaghan ako nauwaw ko ba kay aradaghan adjog nang das bay yung mga kuan dya nauwaw ko kay mo kumaanad gud na yung mga hatag nagaraghan adjog nga namo nang kunana ko di na ko magsaba-saba ron pero nakaibaw si just ang birthday nga mo abot na. Grabe marang kadjog ka marang overwhelming baka adjog as in ala ara dyan naman pero ato sa dayang isukod guys ano ara dyan naman na napajilaklak na hala mahal man dyan ni nato nga barihan guys ano dyan atong barihan dyan atong tangtangan ni nga na saan mo ni ha dara halolo grabe ingani na dyan ko ka-bless para ma-deserve na ni nga mga gift nga mga luxurious guys wala dyan yung isuot halo mga bagay ba guys wala dyan yung ampingon wala ko magdahom dani nga na ko yung ani okay tandar ba sa kusang tinanugan ganino dyan ang limpyo puro to sa mga gawa sa ingani di ay magsige na ko na nagpananugog saging kay mo day siguro ni ug nay mananug ko na siguro kay grasya madawat murag agang smile nga murag di mawasang wait nung siguro ko ngislit nga na kay o medyo ko magdahom first time ni nahanga ko jintas nga gikan sa tao nga mihatag na kay makabantay mo na di medyo ko magkusintas kay para na magod ug mapalit ko na sa lamang unahon nagmas importante nga na pero makaingan lagi ko nga og di hinunay mo gustuhon ang mga butang nga na usa ra no sa moabot nimo murag sa tinod lang guys I don't want any material things og wa okay ra og naa malipay ko di jud sa ingan nga kana nangandoy jud ko nga makakuan ko na ng materyala wa kay ako satisfied ra man fokus ang unsay na mo nang grabe agang kalipay bitaw og nay mga hingani mga surprise it doesn't matter og unsa man na bisan ganig na rin mahatag ng libuan ingan na grabe lahi ra jud agang kalipay nga ma-feel so kani grabe ka precious ka adyo grabe ka sangan palamandaan nga Hermes makaingan na jud nga luxurious brand man jud ni so inga na day ko kabililhon para makadawat og mga luxurious things nga para sa nadawat karon unexpected jud grabe nauwa ba dyan po ko ganina pagkita na maigo raman jud ni nagkita inga na kaning larga man sila o nakaibaw pa ko nga na inga na ba siguro mukurabit ko
Medyo magakus din na siguro taman. Kung nakaibawa pa ko nga nga ni dahil isang effort, ijahaday dyan kong gipangandaman nga nga taga-anog nga ni. Yung kurab it siguro ko niya medyo rapagwa lagi kay na kurab it medyo ko na naarabagi dyan ba na. Asa dyan i-search sa FB guys. Kay may message mo ko na kay arong makabasa ko sa dyan message. Salamat ka adyo ma'am. Ate naraman. Kay murag ate murag mas diu sa daghan. Ag ate murag mas diu sa daghan ba murag sumpay ra mo. Salamat kaayo ti ako mag-expect daan ni imo jud kong gipahilak. Kanina ka hilak ko naman jud taman-taman jaha lang man jud gipugnan kay magilad lagi kong namo sa ngilad na ganin diyan maghilak para mit-ara jud sa mo. Asa ning taguan guys kani jud mga sudlanan. Kay ha man na-keep jud ni na kani jud sudlanan. Keep ni na. Ano kay keep pati ning suwat itong suwat kani yung suwat sabi ko pipirbag ra ba kay hana mo ay dyan gisadlan sa bayad lagi sa perfume dyan ay dyan gito kang sa pipirbag nga na kay arong ma-arrange kung ko ma-expect nga na aday box sa sud kay na may papel good nga na magpapil nga na magpurma na di ba di makitaan nga na aday box sa sud. Mau nang kurat ko na ada ko jintas nga madawa. Narang lipad sa dyan. Doon lipad na doon kay nga ni dito. Karipod na saan kanina ini gamit? Araw ning basahon guys kung saan ni paggamit. Kani. Kainan ra ko ni naman kulit at bago. Ani kong mga makeup. Ang isud og balik. Salamat ka jud unsa day tuod kanang karing sobra nga imong gihatag sa imong payment kay sobra man jud ni makabalik na makapalit na ko sa jang sinilas palitan to nag sinilas daog sa pay mga panginahanglan didto ug jang gipangadjong tabako ug sudan ko no ni ja naman puining hatag asa tugikan nga nasudoy Di man pag mag-mention. lagi pero unsa man tong nga nasud nakalimot mo gud ni sadya murag na-close na ni sadya na di man jaw pa-mention na-close na ni sadya na kanining hatag ba para ni Nairupina US man siguro sadya friend mi na FB kay nagka-friend naman ni pero di la man jaw pa-mention makapalit tag grocery dugang grocery daghan din atong mapalit rong time kay nakasobra man po ko guys sa gibayad ni Ma'am Kuan ni Ma'am hapang ikuan hapang itabang ang sobra. Basta kaya rang kagwapa, murag nurse na siya sa Amerika man siguro na. Nakalimot ko, sorry te. Nakalimot ko, basta kay ning hatag siya para sa pangdugang panginanglan ni Nairupina. So this time, mapalitan na nato siya og Energen. Energen ba dyan ang gimension? Energen. Patong i-check up og na okay, basta gatas nga gipalit. Basta ka nang harang ng ikuan, ilistan hapon, naging mga pinahanglan. Balik na dito, dada nato siya fresh nga isda sinilas palitan na jag sinilas kay wa man siya sinilas luoy naglakaw ra ja basig makapalit po kog sinina og naa di sobra dagdag kapalitan nag sinina kay luoy ang gitanaw gid mga sininaan mga gisi na luoy kaadyo ja palitan sa nagsanina underpants yan na gamit man na ni jang pangadlaw-adlaw. So by the way guys, salamat kaadyo sa pagtanaw sa atong vlog today. Gusto ra jud na kani guys di man ta ni dapat na i-vlog pero gusto mo gud nga i-film jud kaning kini lagi kay na cute man bitaw ko pipirba kada pagli na nay chocolate ba magpaikag ron ta kun chocolate wa jud ko mag-expect nga ma-surprise dai ko daan ning ijang gift nga gihatag kaning Hermes nga kanang alahas nga kujintas alang wa jud ko magdom sa katag basahon kay panagsara pa ta makawid og nga di mo ko kabasa guys kay kuan man France man basa lainin man basahon ka labad mas dila. So salamat kaadso at thank you, more blessings pa anta nimo agharan ng i-pray nimo murag naa naman jud nimo tanan. Ang i-pray nimo is good health na laman og kalinaw, peace of mind, anja kananay happiness ra jud og peace of mind mar ang i-wish nimo kay murag naa na nimo material things, beauty na naman. So good health ang i-pray na pirmi sa Ginoo nga tagaan ka good health pirmi sa imong pamilya. Ja, pag-amping permig asag imong lakaw. I-pray na pud na sa Ginoo nga tagaan ko protection sa imong travel. Diri sa Pilipinas ug didto sa gawas. So salamat ka. This vlog is for you. Ang pasalamat nimo sa imong gibuhat nga pagpalipay diri na
Nawajag ang kakapoy rong adlaw. Bisag ikapoy jud ko ganina kaya naglibot-libot ko subay nawag ang kakapoy. Bisag nakakita ra gani ko kanang nay chocolate ar lipada ni na nagmura na ko mabuang nalipay na ko nagtanaw. So how much more pagka find out na nga naday koy pinaing-ani. So salamat kaadyo. Memorable kaadyo ni sang kinabuhi, di ko makalimot dani because this is the first time nga makadawat ko regalo nga ingani nga luxurious brand. Salamat kaadyo. God bless nimo.